Luwas pahugdan sa General Santos City Police Office ang kampanya batok mga tricycle driver nga mangbastos sa ilang mga pasahero. Saron ta ang dugang detalye sa live report ni Efren Mamak. Efren. Yes, Sara, nag-ugat kini human nakuhaan sa usa ka pasahero nga miyembro sa LGBTQ community ang pagbastos kaniya sa tricycle driver nga iyang nasakyan. Gani nakuhaan og video sa mong pasahero ang insidente. Aniya ang dugang detalye. Nakuhaan og video sa usa ka pasahero nga miyembro sa LGBTQ community ang usa ka tricycle driver nga nagasulti og bastos kaniya samtang nagpahatod kini gikan sa iyang gitrabahuan sa Barangay Lagaw, General Santos City padulong sa iyang boarding house. Nahitabo kini niadtong Miyerkules pasado alas 9 sa gabii. Sumala sa pasahero nga wala nato gipanganlan, daw nagpadungog-dungog ang driver sa iyang sexualidad. Gisundan sab kini og pangutana kung nakasuway na ba kini og pagkigilawas. Nagapakita o wala po kay busy naman sa trabaho. Wala matud pa kasabot ang maong pasahero sa iyang gibati. Siyempre sir, nagsagod ako ang ano to kakulba kung maambak ba ko or dili. Ako na to sir nga makauli lang jud ko nga maka-video kay video magud ko ato sir dili lang for fame. Di video na ko to siya for awareness. Luwas ra nga natod sa maong driver ang maong pasahero. Apan saysay sa maong pasahero nga wala kuno niya makuhaan og video ang plate number niini. Hinungdan nga mitambay sa siya kadyo sa gawa sa iyang boarding house. Taod-taod, mibalik ang maong tricycle driver. Gipangutana niini kung ngano wala pa siya misulod sa iyang boarding house. Mipasangil ang maong pasahero nga aduna kuno siya'y movie nga ginahuman og lantaw. Dinhina nakahigayon nga makakuha og hulagway ang maong pasahero. Kabalo jud ko nga mobalik siya sir ka ako magulihang pakay. So paglakaw niya nibalik siya niadto siya sa taas sa taas nituyok kumbaga sir nituyok siya ba. Pagtuyok niya sir dito na ako nag-take og opportunity nga makuha nako mabidyohan nako ang ihang plate number. Ang maong panghitabo gilayon gipost sa social media sa maong pasahero. Butang nga nakatandog sa ubang mga tricycle driver nga tarong. Apektado jud kayo mi sa mga unana mga driver. Kay kami mga driver nga mga tarong labi na pamilyado. Kalaban na mo ng mga unana kay kami nagud pud may mga anak nga galakaw-lakaw magabi. Gilayon sab kining gi-report sa maong pasahero ngadto sa Traffic Enforcement Unit sa Gensan. Sa karon, ginapangitan na kini sa kapulisan. Posible sab kini mag-atubang og anti-bastos law gumikan sa insidente. So may anti-bastos law tayo. At saka alam mo naman yung niiyaya ka sa pakipag-6. Bawal na bawal kasi driver ka. Dapat ihatid lang natin yung passenger natin kung saan siya pupunta. Huwag na tayo magtanong kung yung mga personal life niya. Busag gilaraw sab sa maong otoridad ang pagpahugot sa maong anti-bastos law dili lang alang sa mga abusadong tricycle driver, lakip na ang ubang PUV driver sa syudad. Aside from that, nakikita natin baka kulurong pa siya. May mga penalty siya dito na natin. Kaya nga nag-propose ako during sa natin ng MTFRB meeting na magkaroon ng stiffer penalty doon sa mga bastos, abusado, mga rapist na yan na dapat lang place siya dito sa Gensan. Sara, giyawag sab sa kapulisan ang ubang mga individual kinsa dunay mga susamang kasinatian nga mag-report sa ilang buhatan. Kini aron madisiplina sab nila. Sara. Daghang salamat, Efren Mamak.